Hi guys. Nada ko tanom. Dako na kay siya ba mo na gitawag og wave of love giant. Then luoy kayo kay ang iyang kaang dugay na kaniyang kaang lata na yang kaang nalang tao nigawas na yang kuan. Nigawas na lang ang iyang gamot guys. Na ako siyang ibalhin guys. Ay pati naging luoya ba. Kadako na ni kani siya ato laning pagbagyo na daot iyang dahon. Pagbagyong udit di ko ni makalimtan kay portentang wapaha ang taani pero na ni siya na kuan. Iyahan ko kani bag-o naman lang ni nga dahon ni tinang dako agid untaan ni ug wala pa ni nadaot sa bagyo. Dan karon ako ni siyang isulod dako nga kaang guys. Okay. Karon guys, amo na ning kuhaon siya. Ano siyang isulod og kuang hanalo na kayo ang kuan ba. Wala siya yuta guys, naya in taon. Maigo ng uban akong tanim. Maalsa naman. Bisa. Nguban ako tanong ay mukuan. Mukuan mo sa kuko. Di ako ron sa di mukuan. Ako pa nang kuko mo na. Nagluoy. Umayan lang din siyang punuan nagkunat. Ari na siya guys, ibalgin ko na siya dere. Ako na pat. Ya. Hello, sa kang wave of love. Ara na gigadiha. Palangga na ka wave of love. Palita na ko. Katilaw na gitawon siya giyuta. Kaya wagid ang taon na siya yuta. Bidugay na yung antos dia siya. So ang kaang na nalata na lang karaan kaang. Yung kamot na nagtukod ang gamot sa yuta. Gumay ra man ni pare. Karana siya. Karana. Tumba man. May pag dito lang yung lubot to, gamay lang to yung yuta. Asa? Yung lubot ba? Sa ubos. Bugat siya na siya sahon. Dako na siya. Dako na jud guys siya. Hi. Sa pila ka tuig nako niyang atiman guys. Ug wala pa lang ni agi bagyo. Ay grabe nang dakuha untaan ni. Agi ana siya bagyong udit. Dooya lagi ato niya tan-awon sa una.
Din asa gitong usaning katong gamay gipangayo man ni kumare no. Kumare Hindi ato de. nining. Hindi ato de. Oh, to ang ito di duha. Kuan ba sidling niya sa una. Mao man ni magbunga niya guys. Puwa ang bunga ani niya. Mo ni mahimo niya magsidling. Magliso man siya pula. Tiba ka na sumba. Kunanan pag usa ka balde. Kunanan pa no. Kunan gud. Asa hunta nato daan dere ba? Ito di ato. Oh, kung hawanan to. Sana to. Luaras ako. Ano ba ko? Antik. Buo abang ansod ano? Yan, inihim mga bata diya. Nagid siya guys, nabutang, nagid siya tarong kabutangan. Di na siya luoy tan guys. Wapa na siya. Di lang sa kunik haon kaning iyang koan. Unya ni nako siya kuhaon ug daghan na gid siya diri udlot. Manay di naman na kay siya makuan, mugamot naman na siya. Bugata ang nagdayo nga balhin ta na diri ka human ris tubangan. Di sana siya bason kay basa man ang kuan. Malata niya.